kini agik pasiuna sa kalihukan upag sugod sa panahon sa Kwaresma. Niining kasaulugan, gipahinumduman kita sa sakripisyo ni Kristo Jesus, pinaagi sa iyang pagpuasa sulod sa kapatan kadlaw. Sa natapos na ang iyang pagpuasa, misulod siya sa Jerusalem ng malipayon, inubanan sa iyang kahadlo. Apan bisa niini, gidawat ni Kristo Jesus ang tanan, sumala sa kasulatan ang mahitabo kaniya. Magpagkahuman sa katapusang panihapon, dito gibudhian siya sa usa sa iyang tinunan, pinaagi lamang sa pipila kadinaryo. Ug tungod niini, gidagup si Jesus sa mga sundalo o gidala ngadto kang Pilato. Gitaral, gitamay, gibugan-bugalan o gihukman nga patyon. Gilansang sa krus o namatay. Si Jose nga taga Arimatea, nga hilom nga sumusunod ni Kristo Jesus, ang nagpaangay sa iyang patayng lawas o ilang gilubong, sumala sa nabatasan. Domingo kadto sa sayo sa buntag, niadto ang pipila ka mga babae aron bisitahon ang lubnganan ni Jesus. Ug sila na kuyawan, kay wala na ang lawas ni Kristo. Midalagan sila, ug niuli, ug nagpahibalo sa panghitabo. Ug didto si Jesus nabanhaw. Migawas si Jesus gikan sa sidlakan nga bahin, ug sa iyang pagkabanhaw nahinagbo ang babae nga kanunay naguban kaniya. Siya si Maria.
kauguban sa mga anghelis, patriarkas, mga santos ug mga santas nga tanan. Aleluya! Aleluya! Nagmaya ang kalangitan.